Mayong buntag mga kaigsoonan ko diyan ni Kristo, mga Katoliko o mga dili Katoliko. Nga mo tan-aw ni ini nga maong live aron sa pagpasabot sa mga pagtulunan sa simbahan Katoliko. Unsa kabahin nga ang atong mahal nga Birhen Maria, unsa ang iyahang papel sa atong kaluwasan? Kay ang ubang mga tinuhan nagaingon nga wala kunoy labot si Birhen Maria. Tinuod ba nga walay labot si Birhen Maria? O ang mga lain kaha og relihiyon maoy way labot? Nag-apil-apil lang nga way labot. Mga kaigsoonan, ang tinuod si Birhen Maria dako kayo og role sa kaluwasan. Tungod kaysa diha nga napukan ang unang natong ginikanan si iba, inahan natong tanan sa dihang gilapas nilang balaod sa Dios nga nag-ingon ayaw kamo pagkaon sa bunga nining maong kahoy kay mga matay gayud kamo, pero ningkaon gayud sila busa napukan si iba. Apan ang Dios dunay plano nga dili pwede nga iyalan lang pasagnan ang tawo nga mga matay gayud uma adto sa impyerno. Busa nagplano siya nga adunay babay nga maoy mutubos sa kahimtang diha sa pagkapuka ni iba. Adunay bagong iba nga iyang ipadala dinhi aron maoy instrumento diin iagi ang iyahang bugtong anak nga si Jesus. Muna nga diha sa Genesis 3:15, dunay panag-away sa babae ug sa bitin. Ang bitin mao ang yawa ug ang babae mao ang mahal nga inahan, Birhen Maria. Kay si iba napuka naman sa maong dapat makig-away unta siya sa bitin. Apan ning sugot man hinuon siya sa mando sa bitin. Sa rihang gididaan siya pagpakaon sa prutas, ningkaon sila. Busa ang maong bunga sa kahoy mo'y nakaangin sa maong kamatayon sa tanang katawhan. So nakakaon sila og virus si Adan og si iba. Maong nga gikinahanglan ang vaksin, mga kaigsoonan. Maong nga kinahanglan kita ang mga Katoliko, mukaon gayon kita sa lawas ni Kristo nga mao ang bunga sa kahoy sa dihang nagpakamatay ang atong Ginoong si Kristo diha sa cross. Kaysa San Juan 10:18, wala mangyoy makapatay ni Kristo. Matod pa ni Jesus, walay makapatay ka dako kung dili magpakamatay ako sa kabubuton ko, so kaugalingon kong pagbuot sa to pagbuot ni Kristo nga siya mamatay. Unya diha sa tilan sa cross nakita ang iyang inahan si Birhen Maria nga nagbarog dito na sa San Juan Kapitulo 19 versikulo 26. Kaingon nga dool sa kiliran dool sa cross ni Jesus nagbarog ang iyang inahan, o ang iyang inahan nga si Birhen Maria o si Maria ang asawa ni Cleopas dito. Na dito. Okay, dahil si Brad Argyo, itong presidente dito sa Valencia sa CFD. Aktibo nga ito ang kuan. Live kita karon, no? Hindi pa na. Mao nga, ato kining himuon kada adlaw aron nga masayod yun ang katawahan. Unsa ka-importante ang Eucharistia. Pila na ka-minutes? Hindi pa live. So, kining maong Eucharistia, mao ang vaksin sa virus nga nakaon ni Adan o ni Eva. Pila kalibo ka tuig aron maandam kining maong katumanan. So dito gyud ang inahan dool sa cross ni Jesus. Og matud pa diri sa 19:26 sa sulat sa Ebanghelyo ni San Juan. Kini si San Juan obispo sa simbahan Katoliko sa Turkey, Efeso. Mao nga dili pwede mag-apil-apil ang mga laig relihiyon ani. Ayo obispo ninyo si San Juan o classmate baka ninyo grade 2 o elementary.
mga pastor ayaw mo kapil-apil o basa sa Biblia. Ewa mo'y labot. Matod pa dire. Sa tinunan, nga iyang gimahal, sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal, nagbarog dito, mingon siya sa iyang inahan. Babay, siya ang imong anak. Unya mingon siya sa tinunan. Siya imong inahan. Sukad ni adto gidala sa tinunan si Maria aron dito mupuyo sa iyang balay. Sa ato pa, kung kita tinunan ta ni Jesus nga atong Ginoo, mga kaigsuonan, andam ta mo papuyo ni Birhen Maria. Naunsa bag mga pastor nga ila manggiputbol si Birhen Maria? Ha? Dili man nila padayunon sa balay nila nga ang kasulatan, ang Biblia nag-ingon nga anha gipapuyo si Maria nga inahan ni Jesus sa balay sa iyang tinunan. O, maingon ko nga kontra gyud ni si Birhen Maria og mga pastor. Muna mga kaigsuonan. Tato pa kasi si Birhen Maria naamag yun na sa langit. Unya ang mga pastor kontra man. So wagi pastor ani makasulod sige harian sa langit. Ani? Ha? Muna mga kaigsuonan ko na ni Kristo. Basahan tamo sa kasulatan. Nya sabto na to. Nga kini si Birhen Maria mao man ang babae nga inahan sa nagluwas sa kalibutan. Nga mao si Jesus. Nga himong kaaway sa dragon. Mao nga kitang mga Katoliko mga Mariahan nun ta. Nana sa pinadayag 12:17. Kay ang mga dili Katoliko mga dragonhan nun man eh. Kay ang makigaway gani sa babae kaliwat na sa dragon. Unya sa pinadayag 12:18 naaraba ni sila namunyag sa dagat. Ang dragon raba, ang karaang biti, naarabas dagat, nagbarug, sumala sa Biblia. Mao nga kining mga laing relihiyon nga naagi pang bunyagan sa dagat, napanalanginan na na sa dragon. Mao nang masuko sila ni Birhen Maria. Awa ko magtumutomo. Ang akong gisulti naa sa kasulatan. Busa, kumutuo mo Biblia, pagkatuliko na mo. Kaya ako, born again ko sa una. Dibati kong mga pari sa una. Pero ang tinuod ay Katoliko maoy tinuod kay Katoliko maoy tagiyas Biblia. Pani kong time aron ka prepare ko. So mga kaigsuonan, kining 8 minutes nga ato ang mga pagpamahayag diri sa kasulatan. Napamatud-an nato nga si Birhen Maria naa sa pundok sa mga apostoles.